Subay sa ika-40 nga anibersaryo sa 𝗀𝗃 Museum, mao ang pagpahigayon sa kinaunhang live sculpture performance dinhi sa Cebu karong umaabot nga Semana Santa. Matag tuig, musalmot sa posisyon atol sa Semana Santa sa Cebu Metropolitan Cathedral ang 𝗀𝗃, pinaagi sa pagpagawa sa ilang century-old nga mga karosas ug pasos. You see, 𝗀𝗃 has this long-running house tradition. We always participate during Semana Santa sa kaning procession sa cathedral. We bring out our century-old karosas together with the pasos. Ug karong tuiga, highlight sa pagbalaan sa Semana Santa sa atong syudad ang live sculpture performance sa 14 ka Stations of the Cross alang sa pag-cater sa mas daghang Sugboanon nga motambong sa mga bisita iglesia. Ang ideya niini base sa mga nauso nga mga European buskers ug street performers. Ang maong performance pagahimuon sa mga thespians ug award-winning nga mga veteran Cebuano actors. Kakita ka sa mga European nga mga sculptures, mga buskers ba, performance art. We are translating it into a religious form. They will be garbed in your traditional nga Aramaic or katong karaan niya nilang gisulob. Pero they're gonna be colored in bronze with body makeup and full monochromatic color gid siya. Ang prosesyon sa Cebu Metropolitan Cathedral ipahigayon karong umaabot Miyerkules, Abril 5, sugod alas 5 sa hapon hangtod alas 6. Musunod dayon ang live sculpture performance nga iplastar kilid sa simbahan. Kini libre sa tanang gusto nga buot mo saksi o gani gipahinumdum ni Fabriya sa katawhan nga sabton ang mensahe sa mga performances. Our reminder for the people is really to appreciate what they're seeing sa live sculpture. We get that you want to take pictures, you want to take videos, but you have time for that. It's really something that we want nga makita nila and to internalize the message of the 14 stations nga amo ang i-present for that day. Gawa sa maong kalihukan, aduna po'y ipahigayon nga choral competition, gabi sa kabilin, ug art exhibit sa mga umaabot nga adlaw ang 𝗀𝗃 Museum. We'd like to invite everyone to be a part of history this coming Semana Santa with our house tradition procession and to be followed by the live sculptures. I'd also like to invite everyone to be part of the Gabi sa Kabilin this coming May 12, 2023. Kini si Queenie Joligon alang sa 𝗫𝗏 TV Cebu.